kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Kap, lakip ako. Wa ako mahibaw kung anong nagsunod-sunod sila namo. Kon mao, giang kun nimo nga kamo gid ay ang tumong ni adto mga bangis nga mga binuhat og mipatay sa mga tao dinhi. Kap, Kining mga tawhana, Kami, sir. Lamong gidagan, sir. giadto gid ko sa bahay og nagkasabot sila nga papawao mo din ang dapita. Pamawa mo din. Tungod kay nagda ko na mogdimalas ining dapita. Oh. Kami na sa'y masunod. Kami na Kami siya matay ani. Sa mo, amatay ko ano. Tuyo ang magis, kita nila. Motoy toyo. Apil ta. Pasensya na kaayo. Tao noy. Ha? Biya na lang mo dinhi. Oh, may pa. Biya na lang mo din eh. Biya mo din eh, kapitan. Ay, kapitan naman noon. Kapitan, Kapitan, di ko mubiya din eh. Samtang wa ko pa makita pagbalik si Laura. Pangitaon ko na nga akong asawa, una aming mubiya din yung lapita. Oy, Oy, Mga kay ko. Una kay ko. Hawa mo na. Dangan mo. Hela maay! Matay ko ninyo. Hela maay! O sagay mga dangan! Kahilas biya ninyo! Hilas kay Borda! Kana irang, boylo irang, tingog na irang, tingog! Sayo na nagyan ninyo mo shorting ingon adto na! Nagtingog na dahil kay irang. Ganina ra ay diin magkaay! Fire irang, tingog, padayon, tingog irang, Ay God min! tingog pa. Igna! Hilom! Ako! Tingog na Ay ka. ignang dangan mi ha! De me dangan! Dako maganig ikatabang ang mga ginikanan ni Inday Laura ninyo. Dako ang mga gikatabang. Kung unsa inyo mga problema, dagan dayon mo din Hala! mga itabang. Hala! Kanya karon, Noel Rabi! dagan na me. Noel Rabi, boylo ta! Ato na ni, Noel Rabi! Boylo! Ata kita! Dahil mo, puno ko dahil. Paminaw mo! Ayaw mi ninyo inandangan ha! Kay kuno pa sila si Nyor Andres o Nyora Marcia o si Nuria Mancia puyo din ninyo. Di pa mo papuyo din si ilang kayutaan. Asa magamo? Ha? Mauna wasay. Di mo bawa kay patore mo. Sabsan. Oy! Tawag mo. Noel Rabi! Oy. Nganong ni Abi naman kas makaaway? Ayaw na ninyong buhata. Magtinabangay noong ta sa pagsulbad sa problema din sa atong dapit. Sila lagi problema, Kap. Katong Laura. Ay, wa lagi din si Inday Laura. Ano, Ira? Wa na intaw din ni, oy. Gidagit sa dakong bitan. Noel Rabi! Apil-apil magkadias na kang mga taong nakikunda mo. Guruyon ti ka no! Hala! Kauban mga tataghala! Oy, unya, nalipay mo sa hibawaan ninyo, ha? Wa na din si Inday Laura, ngayong gipangita. Gidas bitin! Lipay na mo! Dad, dinidig ang mga tao sa gawas niyang mansyon. Unsa man di ilang tuyo. Francila na ka. Gusto silang mapahawa ta din eh. Ha? Mupawa ta din nga. Wa pa na ito makita si Mami. Dili ko magkatugot kung mapahawa ta din yung dapita. Nga dili na ito mada ang imong inahan. Unsa? Oh, Tiking. Oo! Namito dayon ka! Baka kung man to! Traidor ba to nimo? Kaila raman dito nimo kaniadto pa! Kaila man dito nimo! Ibaon man dito siya nga para imo lang si Laura! Pero buot ni niyang patiyon! Ha? Nahibaw ko sa kinaiya ni Lucio. Ibaw ka! Anya nga nung salig man ka! Ha? Nagtuo ko. Nga na niya ang trabong ko. Duto tingo ka! Wa ni Medusa makuha dito sud sa bay nga gituyok-tuyokan ni Medusa. Duto tingo Okay, mo! wa man makakuha si Medusa.
si Lucio ang nakakuha na ini. Tingog ay. Ug kadtong maumbay, kang ilastika de kadto. Ang bruhang tiguang nga mo'y nagkuha sa trabongko ni Elastika. Anindota katawa. Nagsawa man ka, ha? Ihatag ba lang gito niya ni Lucio, ha? May gipangayo siya. Bugti sa trabongko. Unsa? Ihatag ko kini. Unya, si Medusa, masukon ni mo. Sa makauna lang nila sa pagda sa trabongko, dire ka nako. Tingog ay. Kung si Medusa ang makahatag ka nako nini, Ya, ihatag ko ang iyang gusto. Apan kung si Lucio, natural. Ako kining ihatag ni Lucio. to man ka Lucio. Anindota katawa. May gisulti ka nako si Lucio, tiking. Saman, ha? Saman. At doon ko si Laura. Lakaw! Ah! Ungaya na lakaw, ah! Ano mo to? Tiyari nga ko, Luz. Unsa may gisulti ni Lucio niya? Tuna! Musod na siya. Naimutangan ni Laura! Na ang trabong ko. Nakuha na nako sa backpack nga itom. Kahayag. Pagkahayag sa bulang kristal nga mao ang trabong ko. Saron, tingog sa bitin! Tingog karon sa bitin. Si Medusa ni Asya sa palibot. Animal! Akong higalang kalag! Unsa karon higalang kalag? Daan pagyug ko. Kang Medusa kadtong maong tingog. Idali ko sa pagsuon ang trabong ko sa backpack nga itom! Nakop na ang mga kamot ni Laura sa panapton nga itom. Patay ang buwan karong panahon. Taob ang dagat. Nilapos ang akong pananaw paingon sa dagat. Bisan dili ko pa mada si Laura sa ilawom sa balagtigi. Apan karong mga panahon, matuman ko na ang usa sa gusto may tabo sa kong amahang hari nga si Haring Ama Poseidon. Laura. Okay. Nganong ipadul mo imong naong sakong naong? Nganong imo kong gigapos? Gihakop mo ang akong mga kamot sa panapton nga ito. Tagtangan ni! Dili ko ka na tangtangon, Laura. Mao ka na gitugo ni Lucio ka na ko. Nga dili magawas ang imong gahom. Kung haklupan ang imong mga kamot o panapton nga itom. Kaila mo, Sinoy Lucio? Dugay rami man nagkaila, Laura. Apan wa lang siya makakita sa tinuod kong pagkaako. Unsay buot mong ipasabot? Unsay tinuod mong pagkaikaw? Animal! Nakita ko ang bitin nga naglibot-libot dinhi sa menteryo. Nganong natultulan man kaha ko niya dinhi. Dili lang yung kamulihok. O dili lang yung kumuginhawa og lawom aron dili siya makasimot sa akong ginhawa. Yay! Animal ni bitina ay niagi sa akong uhan nga dapit. Ay mayo gani kay wa ko mapisat. Ay natabunan pa ko ining lawas sa kalabira. Beset, mupahawa na unta kang bitina ka. Gamiton ko ang akong pagkatagulilong. Ibibino! Wa siya gitpag na ako.
Kasi ka na lang siya katawa. Aki, hunungan na ka ng imong pagkatawa. Hunungan na ka na! Salamat. Salamat kay nihunong ka na sa imong pagkatawa. Wa ko lang kapuging akong para. Nalipay kong niya kanagyan sa akong mga kamot na isang ko. Wa ko nimo tubaga sa akong pangutana kanimo kaganina. Ang hain niya to, Laura. Di ba matud mo? Managkailaw na mo si Nilisyo. O wa lang kini makaila sa tinuod mong pagkatao. Unsa man day ka? Kay unsa ka ba di ay aki? Dili na ka na importante sa pagkakaroon, Laura. Sa pagsulti ka ni babae niya na. Ang akong gustong iskutan ta karon na. Ang akong dakong gusto diya nimo. Unsa? Oo, Laura. Abi ko bag nagbasol ka na sa imong gibuhat ka na mo ni James? Sa imong pagpusil mo ni James? O sa tinguha mo diri ka na ako? Dili tinuod nga nagpasol ko. Gusto ko ang niya makapaduol ko nimo. Magig-ariglo aron dali ko ikaw magwagikan kang James. Kun mauna, bakakon ka. Bakakon ka! Laura! Laura! Ayaw ko sa! Buhi ko! Gusto ko na may tabog ka na to. Tumanon ko ang gusto sa akong amahan. Buhi Hindi mo ko! sana nga mong kaliwatan sa tibuok kalibutan. O aron na nga mong nakaliwatan mao na'y magari. Yan sa tibuok kalibutan. Tumanon ko ang gusto sa akong amahan. Buhi ko! Ayaw ko gagsa! Basic dilit ka pa mo sugod sa gusto ko. Ako ang matuman. Ako ka, Laura! Ako ka! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!